May gabi sa tanan, nanapod kita sa light them with my word. Iiwag ang akong mga pulong dito sa mga katawhan. Brothers and sisters, ang atong ebanghelyo karon kinutlo kang Marcos kapitulo 13 bersikulo 24 ngadto sa 32. So kani ikaduha nga Domingo before sa dili pa ang Christ the King or mahuman ang liturgical year. So ang ato ang ebanghelyo karon naghatag kanato nga ang ato ang Ginoo moabot yun sa iyang ikaduhang pag-abot para paghukom sa buhi o sa minatay. So brothers and sisters, kaniniya siya gipanagna man ni Daniel, no? Propitan Daniel nga makita nato diha sa basahon sa balaang kasulatan sa kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 3 nga kanini ang pagtulunan nga sa daan nga kasulatan na napanagna na gyud nga naa gyud ay kaluwasan, napanagna na gyud nga naay paghukom sa mga katawhan sa Dios didto sa katapusan nga adlaw, no? Muna sa ato ang primerong basahon. Sa ikaduhang basahon nakita nato nga ang ato ding kanana ang kinabuhi human sa kanang initiative, no? Kanana ang paningkamot o kanana ang gugma o kaluoy sa Ginoo o sa iyang plano nga gikan kang Adam ug Eva gusto niya luwason ang mga katawhan sa Dios. Iya yung gipakita kini, no? Gipakita gayud kaniya bisan tuod og ang iyang mga propeta gipanglutos o gipangpatay kapila siya magsugo, no? Gikan pa sa sinugdanan kang Noah, ipili niya mga katawhan sa Dios para mubalik kaniya apan wala gayod kang Sodom and Gomorrah, no? Pinaagi sa patriarch si Abraham, si Isaac o si Jacob. So wala gayod hanto nabihag na noon sila sa Ehipto. O pila man ang istorya, sila tanan giluwas na po ni Moises hanto gipadala sa ato ang Ginoo si Jesus, no? So muna na ang sa ikaduhang basahon gi-consecrate kita, no? Gikonsagrahan kita tanan katawhan sa Dios pinaagi sa pagluwas ni Kristo kanatong tanan diha sa cross ug iyang pagkabanhaw. Muna na ang sa primerong readings naghisgot og kanana ang paghukom sa katapusan sa kanana ang adlaw, no? Gihukman kita. Muna makita nato sa basahon ni kanang Daniel, no? Kung makita nato naa diri sa iyang basahon ni anang panahona mutungha si Michael ang gamhanan nga pangulo sa katawhan sa Israel. Ug mahimong labihan kalisod ang kahimtang sa katawhan kini nga kalisod wala pagayod mahitabo sukad sa panahon nga ang Israel nahimong usa ka nasod. Apan maluwas gikan niya na nakalisod ang imong isig ka Israelinhon. Kansang mga ngalan na isulat na sa libro. Banhawon ang kadaghanan sa mga nangamatay. Ang uban kanila makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Apan ang uban makaangkon sa pagpanghimaraot ug kaulawan nga walay katapusan. Ang mga malamon ug kadtong nagtudlo sa mga tawo sa pagpanginabuhi nga matarong mosidlak sama sa mga bituon sa langit sa walay katapusan. Sumao man ni ang talan-awon sa kanana ang katapusan nga adlaw sa ato ang kinabuhi o sa paghukom sa ato ang Ginoo. 5 sa verse 2 siya banhawon ang kadaghanan sa mga nangamatay. So unsay buto sabot nga banhawon
iya dahing kanana ang banhawon katong nangamatay na. No, katong nangamatay mo bakod para mo kanana ang moatubang ni Kristo sa iyang hukom sa katapusan, no? O ang uban kanila makadawat sa kinabuhing walay katapusan. So meaning kung banhawon niya ang kanana ang mga patay nga nangatulog atong pagtuo sa Katoliko, nangatulog diha sa iyang lang kamatayon, no? Gilubong diha sa atong mga sementeryo, uban gani gi-cremate. Banhawon niya kana tanan uban sa mga buhi o siya magpakanaog siyang hukom mo nang gibutang diri makaangkon ang uban, no, sa pagpanghimaraot o kaulawan nga walay katapusan. Ang uban makadawat sa kinabuhing dayon o katong uban nga malamon nga nagtudlo kuno sa kanang mga tao sa pagpanginabuhi nga matarong musidlak, no? Musidlak sama sa mga bituon sa langit. So mao kani ang ato mga santos, no? Mga santos nato nga mga hero sa ato ang kanana ang kita hero matatanan kay maluwas man kita, no? Mga minatarong ta. But mao kining nag-una nga mga heroes nga naningkamot gayon nga kita madala diha ng Kristo. So brothers and sisters, then sa mao man na sa, no, gikonsecrate kita, gikonsagrar kita diha sa second reading sa Hebrewanon kapitulo 10 bersikulo 11 hangtod sa 14 hangtod sa 18, no? Nga kita gikonsagrar diha sa paglansang sa cross o pagpakamatay o pagkabanhaw ni Kristo. Nga kita sigurado na nga naay kaluwasan. Munang gitawag nga kita tanan kanang qualified ta nga maluwas, qualified ta diha sa langit nga gitagana sa ato ang Ginoo. But the most important o makalahutay ba ta pag-abot sa ato ang Ginoo o pag-abot sa ato ang kamatayon kay mga tulog raman kita hantod sa pag-abot sa Ginoo mo bangon man kita. Ang problema ni anak karon o makalahutay ba kita nga gi-consecrate naman ta, nabanhaw naman si Kristo o siya gitagaan kita sa ato ang kanana ang opportunity nga maluwas o gitagaan kita sa kabahin diya sa iyang kanang kabanhawan para kita mabanhaw pod kung abot siya. Apan ang problema karon og mahalutayon ba ang ato ang kinabuhi nga kita ma-qualify finally, mapili kita nga moadto sa langit tungod sa atong binuhatan, tungod sa ato ang pagkabalaanon nga atong gipaningkomutan diri sa kalibutan. So, unsa may pasabot ini, brothers and sisters, no? Nagisgot ang ato ang Ginoo nga kanini ang ato ang kanini ang ato ang ebanghelyo karon. Nagisgot nga kita magbantay, no? Vigilant. Magbantay og kanana ang part na siya sa atong kanana ang pagpangandam nga dili gayud kita makabulag kang Kristo o makalahutay gayud kita at the end. Magbantay, sa atong pagbantay, kinahanglan sensitibo kita sa sinyalis, no? Sa ato ang lihok, kay kita tanang gitawag man pagka balaanon. Gitawag makita uban sa mga katawhan sa Dios diha sa ato ang community, diha sa ato ang simbahan, parokya, o gitawag makita sa ato ang Ginoo sa misyon pagpatunhay nining tanan sa kaluwasan. Ngani makita nato ni nga ang atong Ginoo pinaagi sa iyang kaluoy ug gugma gikan sa pagsaka ni Kristo sa langit, ascension niya sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 18, 19. Insya nga kanana ang go and make disciples of all nations
by baptizing them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them what I have commanded to you. And lo, behold, I will be with you till the end of this age, no? Gitagaan pag kita og kananaang panahon nga katong panahon na gikan niya itong pagsaka niya sa langit, hantod karon mao kani ang panahon sa kaluoy ug gugma ni Kristo, no? Iyang kananaa bitaw the time of mercy, great mercy, no? Mo nang gitawag usahay nga the last hope of salvation. So ato ning pahimuslan, brothers and sisters. Otherwise si Kristo pag-abot pala niya sa first coming, nahuman na. Naluwas na to tanan katong naa didto, no? But apan nakita man niya nga grabe ang resistance gyapon, grabe gyapon ang pagkayawanon sa mga katawhan sa Dios. Grabe gayon niya tabangunon kung abot siya mo iyahan ang gihuman atong first coming, daghan kay dili maluwas. Apan gipadayon niya kini hangtod karon, no? Ngani mabasa man nato sa ato ang kananaang ebanghelyo, no? Ingon siya, pagkahuman sa mga kasakitan niya ng panahona, mawad-an og kahayag ang adlaw, ang bulan dili na mudanag, ug ang mga bituon, mga hulog ug ang mga butang sa kalangitan pahisalaagan gikan sa ilang naandan nga agianan. Sumo kuno ni ang sinyalis nga itong makita, no? Ngani, ang alignment sa verse 25, alignment sa mga planets, na nahitabo naman ni atong niagi, no? Nahitabo naman ni niagi, no? Ug uban pa nga kananaang mga sinyalis, but dili pa man ni ang sinyalis. Naaba diha ang gugma ug kaluoy sa Dios? Mao ba ni ang kabubuton sa Ginoo nga moabot na gid siya? Daw be, ang atong simbahan dili pa man puno. Daw be, 80% pa man nga mga katawhan sa Dios nga binunyagan nga mga Katoliko, labi na mga Katoliko, wala naman imba. Wani ang Ginoo? O makita tayo ng sinyalis, makita mo, ano na yun ang Ginoo? Ang usa ka sinyalis, nga mo ang Ginoo, o mapuno na ito simbahan. O mag-evangelize ta, daghan kayong mutunga, daghan kayo ang muapil, no? O na itong kaluyukan, labi na sa kayuhan, sa mga katawhan, pag-distribute, pagbuhat og balay, paghatag nila og ayuda, ug uban pa nga mga kaayuhan, labi na sa mga kabos nga to ang pagatabangan. Daghan ang mo partisipar. Daghan kayo ang mo apil. Karon maglisod gayud kita, no? Labi na sa timailan sa sinyalis nga 80% wala na manimba, no? Nalingaw sa YouTube, nalingaw sa kahilayan, nalingaw sa ilahang bisyo, no? Nalingaw sa mga uban pa nga mga kalingawan nining kalibutan na. So brothers and sisters, mura man ni atong basihan ang pahisalaag sa mga butang, ang alignment of the planets, ug ang adlaw, uban pa, mo binang nakita na ko usahay kananaang hilig kitang mga sinyalis. No, hindi ato makita ang sinyalis na diha sa atong kaugalingon. Nabag-una pa kita ang atong attitude na bag-o ba? Nausab ba ang atong pagtagad sa uban? Manggihatagon na ba kita? Dili bang yung talaayan sa pagsimba? O kanang madasigon ba kita? Mutabang? O mo kanang apil diha sa kalihukan sa ato ang Ginoo? Nan, mo ka na sinyalis nga dili pag mabot ang Ginoo kay wala pa ikaw mausab.
Unya, nagpadayon siya sa versikulo 26. Unya, ako nga anak sa tao, makita diha sa mga panganon nga moanha sa kalibutan, apan sa dakong gahom ug himaya. Suguon ko ang akong mga anghel sa pagtigom sa akong mga pinili, gikan sa tanang dapit sa kalibutan. Sumo niyang pag-abot niya, no? Mao na ning pagbahin-bahin. Diri ka pikas sa langit o diri ka sa kananaang impyerno. Suguon na niya ang iyang mga anghel, no? Muna'y mitabo. Pakita kita nga tinuon gayon nga naagi paghukom. So, sa ikaduhang parte, naghiskot siya og igira, no? Igos. Ang pagtulunan, ang kahoy nga igos. Kung ang iyang mga sanga manalingsing na, timailhan kini ninyo nga hapit na ang tag-init. Sa ingon usab sa pamagi kung makita ninyo nga mahitabo na kining akong gisulti kaninyo, may bawaan ninyo nga hapit na moabot. Sa pagkatinuod, matuman kining tanan sa dili pa mamatay ang mga tao ni ining panahona. Alaalang og mga matay na dili na maluwas, no? Muna na ang usahay ang kanang nay mga kataladman ang nangamatay na sila wa pa sila mausab. But of course ang Ginoo nay mahibaluan na kay dili man ilang sala like katong dako kayong mga baha. Diri sa Cagayan de Oro ang sindong grabe kadaghang patay. Inosente ba ato sila. But dili gusto sa Ginoo niyan ang mga kananaing anak nga mga kahigayunan ngano man. Sala man to sa tao. Sala man sa kanang kahakog sa tao. Nga grabe gayon ang kanang paglaging ninyo nila sa bukid nga wala na yung mga kahoy. Naghold sa ulan. No? Grabe ang ilang mining. Grabe ang ilang mga pag-abuso sa kanang kinaiyahan. So brothers and sisters, mawala man ang langit ug yuta apan ang akong pulong dili mawala kun dili matuman kini, no? So muna siya ang iyang kananaang gipakasabot kanato, no? Apan ang sulti sa katapusan niyang sa kanini ang ebanghelyo sa bersikulo 32, ang may tungod sa adlaw sa oras akong pag-abot, wala gayon nasayod nina. Bisan ang anghel o langit o akong anak nga anak sa Dios, ako nga anak sa Dios, gawas lang sa amahan, muy nasayod niini. So brothers and sisters, wala gayon nasayod og kanusa. So muna akong balikon nga kinahanglan kita. Kinahanglan yun ta magbantay, no? Mag-alinggat sa ato ang kaugalingong kinabuhi, no? Dili magbantay nga nag-align ang wala na misalign na ang mga kananaang planeta o grabe ang sinyalis nga ngit-ngit na ang atong panahon o ang adlaw hinay na ang sidlak, dili masiguro na bantayan nato atong kaugalingon o nakalapas bita sa Ginoo nga iyang gihatag kanato nga kabubuton nga kita gayud mabalaanon kanunay, no? Kita mismo maayo ang atong gawi sa atong isig katawo o kita manggihatagon labi na sa katong kabus, dili lang kabus sa ilahang kapangan but kabus nga espirituhanon nga kita muapil og kabig nila kay kana gihatag man kana ng grasya kanato sa panahon sa sakramento sa bunyag, confirmation o diha sa santos nga Eucharistia. Brothers and sisters, mabantayon kanang watchful kita sa atong kaugalingon. Mo na ang gwapo nga preparasyon pag-abot sa ikaduhang pag-abot sa ato ang Ginoo. Kung maumang gani na unsa may atong kabalakan. Muna daghang kayong magisgot nga moabot na gyud ang Ginoo sa 2012, 2020, 2000. Ang support na nangalisang nang tan gapamaligya na sila mga kaptangan. Daghan na ilang gipang
pang dispatcher kay after all kani akong hinaguan na ni pulos kay mabot na ang Ginoo. Wala na, di na ako ni madala. Dili ka na mao. Moabot na ang Ginoo kung mapuno na ang atong simbahan. Moabot na ang Ginoo kung katong 80% nga wala na magpakabana sa iyang pagka-Kristiyanos o mo salmot na, mag-aktibo na, mo apil na sa atoang kalihukan sa simbahan. Every time maghatag kita og pagtulunan sa simbahan, punong-puno. Maghatag kita seminar sa atoang mga katawhan sa Dios para pagtudlo kanila, punong-puno. O ibali nila importante ang ato ang kalihukan sa simbahan, kalihukan kang Kristo kaysa mga kalingawan diyas gawas. Ug ingunana na gani ang desisyon sa tao na moabot na ang Ginoo kay sigurado gayud nga daghan gyud ang maluwas. Ug mao may gusto sa Ginoo nga daghan ang maluwas. Brothers and sisters, ako na ng pamalandong isip usa ka laygo nga naningkamot usab nga makahatag og makahatag og kanang naabi taong inspiration sa uban gikan sa ako ang kasinatian o gikan sa akong gamay nga kahibalo. So magduyog kita tanan nga ato gayud kini isang yaw, no? Kay mao man kani ang panahon sa gugma o kaluoy sa Ginoo nga iyang gihatag kanato nga ato gayud nga kanana ang hatagan og importansya, dili nato isalikway para dili kita magmahi. This is the time of mercy, the time of love and mercy of God nga gihatag kanato. So brothers and sisters, diha lang ko taman ug mayong gabi kaninyo tanan. Sa sunod na po higayon sa sunod semana ang ato ang pagpamalandong, pagpaambit sa ato ang mga katawhan sa Dios. Light them with my word. Iiwag ang akong pulong diha sa mga katawhan sa Dios. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.